2,000 years later. Ayo, Unsa? palit ko tuba dam. 130 lang sir. Unsa na isagol wala. Kailang kana lang way sagol para isog yun. Naminom ni sagol ay tamis. Gusto pa ng bahal gid ba? 130 no? 30 sir. Tama lang kwarta ng sir. Puro man. Wala kay tipo pa na sir. Ano reklamo na kwarta magyapon eh. Wa kinakol kan siya na ko kay uhaw ko ba niya ng tuba eh. Uhawon jud ko ba sa nanong orasa? Hello po sa This 1 hour later. 20, 2 hours later. 30, 3 hours later. 40. 6 hours later. Pero, uy akong ganun trawa. Hindi po safe. Tama. Dapat, ana pag-uli ha kang naikakot. Ah, salamat dam. A few moments later. Ano bili kay ikubag dam? Hindi biya ni. Oh, isa ka ikubag dam o pasol mo palihog. So to ni ikubag kay pero ba naghanag malayagay diri. Kita na po kung bitbit sun. Daghan na po kay mangita na ko ani ba? Ning guro tadaan. So to ni ikubag kay pero ba naghanag diri malayagay. Ni tadaan kay bisig na asla diha ba. May way tao diri ko. Siya arog sakpan pula diri. Ay, buyag binagtas eh. Sura ni daghang kay manlayagay, tagpo taglikay. Siya ro kita ko na pud eh, nanapulaw ni kahuyan. Dilo na tuba pati wawa. Agis ko pa eh. Diskutyado ko diri na. Murag kitaan gyapon ko diri. Ngagir ban tago ko sa gunoyan. Sakpan ng gyapon ko. Ano to? Ay akong tangke. Siya ro sakpan pa ko niya. To ko dito eh. Later. Siya ro sakpan ko niya mga malayagay mong dagko. Nantago na ko ning dako kintangke. Yayas tomate diri. Siya ro kita mo sa lipod kay ko ning dako kintangke. Isa ka nga palang kupal. Muni saktong plano. Muni plano nga inutok yun. Kupal ka ba? Tago ta sa gunoyan sakpan ta may patago ta ning likod ning dakong tangke. Magaling kang kupal ka. Sulog iti kang tubaa karon. Sinsya jud ka. Oh, tadi ka dere pre. Grabe. Naalang gyapon ka diri pre nga. Itago na iko dako ning likod ning dakong tangke. Naalang gyapon ka. Sa kape nga, nagpipura ko isang kepe. Ipakay ko ni 15 mil. Bunta po ko dire. Grabe, atik-atik mga pre. Di mo yung kumutuo nga. Pakyaw na naman eh. Oh, 15 mil. Bunta po ko sugod dire. Wow, kibalong na dahil likod na isang ke. Ay ko, pag dinalaw pre. Sige, tago-tago nga sa kuha minun ka padulong. Baby, hindi uubra. Pura mo ko gidulitan na magtuba. Ako pre. Wa mo ko nag-uol pre nga. Magkainom ka ning tuba nga dala na ko pre. Yung sao daan naman jud ka diri. Nag-abot mo itang duha. Ako nagulaan pre. Nga nakalisod jud kong saka ni patintaas kin tangkiya pre.